Samlang Cotabato, apil sa gikasuhan ang working student sa pamilya. Ani ang report? Sulbad na, matod sa Philippine National Police Special Investigation Task Group Magwad, ang kaso sa brutal ng pagkamatay sa duha ka managsuhong Magwad dito sa Porok San Isidro, Barangay Baguntapay, Mlang North, Cotabato, kini human formal nga gipasakahan sa 10-feet SITG ang duha ka suspitsado nga mipatay sa duha ka biktima dinhi sa Kabakan Prosecutor's Office. Pasado alas 4 karong hapon, formal nang gipasaka sa Philippine National Police Special Investigation Task Group Magwad ang kasong murder batong kasuspitsyadong mipatay sa magigsuong Crizel Gwen Magwad o ni Crizel Luis Magwad nga brutal nga gipatay na itong Disyembre 10 dito sulod mismo sa ilang balay sa Purok San Isidro, Baguntapay, Mlang, North Cotabato. May barog nga komplainan sa kaso batok sa duha kasuspitsyado ang amahan sa duha ka biktima nga si Mr. Cruz Magwad. Sayang pagsulod sa Provincial Prosecutor's Office din sa Kabakan, North Cotabato, gi-interview siya ni Attorney Teresa Gagabi, ang Associate Prosecutor sa probinsya sa North Cotabato, nga mao'y nag-atiman sa kaso. Nakakuha og tulo ka witness ang kapulisan, hinungdan nga gipasaka ang kaso din sa Kabakan, North Cotabato. Migawas nga selos, inggit og kasuko ang nahimong mitsa sa kamatayon sa duha ka mag-igsuong Magwad. Matod pa, nangumpisal ang suspitsyado nga babae nga atong ginganado Christine sa ihang abogado o kiniyang gibitbit sa PNP SITG sa ilang pag-file sa kaso kaganiya dito sa Kabakan, North Cotabato. Unom kaadlaw, human nga brutal gipatay ang ilang mga anak, napasaka na ang kaso. Tungod kay paspas natutukan ang kaso sa ilang mga anak, nagpasalamat ang magtiayong Magwad sa katauhan sa ilang pagsuporta o ilang pagtabang sa panahon nga sila nagbangutan. And of course, I am also very glad when you came here, ma'am, nasabi mo para ba talagang hinihila yung paa mo papunta sa bahay. And then you offered na we have to call the office of the president and to inform or to tell them what happened to us. And of course, in return, we could get some help. And President Duterte, we were not able to meet in person, but I would like to thank you for always there, responding sa call ng mga tao in times. President Duterte, we were not able to meet in person, but I would like to thank you for always there, responding sa call ng mga tao in times of need. And also, Senator Bongo, thank you very much for your heart to the people. And I only wish that we are going to emulate, some of our politicians are going to emulate that this love of service, this love of people. Matod sa pamilya, ang ilang suspitsya nga ang rason sa pagpatay sa ilang anak. According sa narinig namin na confession niya, is nagsiselos daw talaga siya kay Gwen. Yeah. Naiinggit siya kay Gwen. So, kaya nga galit na galit siya kay Gwen dahil gusto niyang kunin talaga ang place ni Gwen. So, kaya kasi narinig ko na yun ang personalidad niya. Kapag galit siya sa isang tao, talagang pupunin niya. Nang hinaot ang katauhan na sa pagpasaka sa kaso sa korte, mugawas ang kamatuuran o mahatagan o tinuod na hustisya ang kamatayon ni Crizel Gwen Magwad o ni Crizel Luis Magwad. Tungod kay minor de edad, ang usa ka suspitsado nga si Christine, anaa na siya karon sa Department of Social Services and Development dinhi sa North Cotabato, samtang ang usa ka suspitsado padayon pang gipangita sa kapulisan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe.